Taas-taas gyud ang atong gibasa sa unang pagbasa kay nag-istorya ni mahitungod sa kinabuhi sa matarong buotan og Dios nun nga babae nga pasanginlan sa duha ka mga yawanon o makihilawasnon nga mga maghuhukom nga gustong makighilawas ni Susana niya kay iyamang gibalibaran ilang himuan o pagbutang-butang nga kaso aron mapatay si Susana. Sa mata sa kalibutan, katuuhan kay itong ilang gisulti sa duha ka maghuhukom tungod kay judges good sila, lawyers good sila, nga mga justices pag yun. Mauna nga lisod ka ito pildihon. Si Susana nga usa ka babae niya sa ilang panahon sa una minus man jud kayo og katungod ang babae. Igo ra siyang mituaw nga Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga bakak kining ilang gisulti. Apan ang pangutana, kinsa may mutabang niya. Motong igo ra siyang niingon, kinahanglan ba gyud kong mamatay para aning ilang bakak? Nilingay mong tupad. Na musugot kag mamatay tungod lang kay gibutang-butangan ka. Ingna kano. Sugot mo? Kining pagbutang-butang mao ni siya ang dako kay natong problema dinhis kalibutan karon, labi na gid dinhis Pilipinas. Daghan kay ta dinhig mga kaso nga dili bitaw klaro ang ebidensya, pero mahimuag desisyon. Ato lang diha sa prisuhan, ako mga 5 ka tuig magyud kong apostolate sa prison ministry. Naay mga istorya ang mga inmates kanang mga detainees nga napasanginlan lang sila, nainteresan lang sila, gikalagutan lang sila, mao nang gihimo-himuan sila kaso. Sa ato sa rong political arena, kaning ato rong mga dagko sa politics nga nagkinihaay, nagdinakupay, sige lalis, maglibog na lang tag kinsay gasulti nila sa tinuod. Ang pipila karon nga questionable impeachment sa Vice President dito sa Congress, in 9 hours nahuman lang dayon tungod kay mipirma ang mga 240 or 280 ba to, hay may tinuod ato, pero ang original gyud nga ni pirma 215 pirma mga congressmen nga pabor sila nga i-impeach ang Vice President. Diretso ang pangutana, ang gibasihan sa maong impeachment, dili ba butang-butang, kamatuoran ba? Wapay nasayod nato kay kung anong pamana, hiringon pamana sa Senate nga mo'y mo act as korte ni anang impeachment court ang Senate. Karon tingali ko ng mga July mo sugod. Pero kung mo pirma sa nang tanang senador, 2/3 man siguro nang mo pirma diha. Og mo pirma mga 16 man tingali ka senador ang kinahanglan mo pirma out of 24. Impeach na ang Vice President. Ang Vice President gi-elect og 32 million ka mga Filipinos, i-impeach lang og 16 plus 215, pila na sila kabuok, kunuhay in quotation mga magbabalaod.
Ay butang ta lang 240 naman to kay namay ni Apas 25 niya plus 16 ay butang talag 20 ang mopirma sa impeachment 20 aron klaro gyud nga majority 20 plus 240 260 persons nga in quotation elected sa na sila by representative kunuhay na sila sa mga tao labi na gyud ang gitawag og House of Representatives kadtong 240 nagrepresent kuno sila sa ilang mga distrito tibuok Pilipinas nya ang Senate nagrepresent sa whole Philippines kay national man ang ilang votes ug mopirma ng 260 ka magbabalaod 240 sa Kongreso human naman pun-ana nila nag mga 20 kabuok sa Senate wa na impeach na ang Vice President nawagtang na tong butaran sa 32 million ka mga tao balintong gilintuad sa 260 ang pangutana kinsa may atong saligan ang 32 million o ang 260 ka persons si Susana na ang iyang mga paryente daghan sila dito gakuyog na naghilak hastang iyang mga katong iyang mga binatunan ba katong iyang mga sulugoon na naghilak kay first time sa kinabuhi ni Susana nga gipasanginlan siya ingon ana nga naay laing laki nga iyang kasugat dito sa tanaman nga nang laki siya first time kay purti niyang buotana Diyos nun pagyud kaayo gikas iyang pagkagamay hangtod pagkaminyo na niya buotan gyud kay siya hastas iyang mga anak buotan kay siya hastas iyang bana pero tungod lang aning duha ka buok animal kaayo mga judges mamatay na siya moto nga nituaw siya ikaduhang atong suwayan og apply kaning pagkapriso ni President Rodrigo Duterte ngadto sa ICC karon pirmahan ra ni sa korte sa ICC nga dunay arrest warrant gipasa ngadto kuno sa Interpol unya ang Interpol mao ning instruct sa Philippine government ug ang Philippine government pinanguluhan sa atong police officers mi arrest ni President Duterte and less than 24 hours na materialize dayon ang arrest o na padala dayon si President Duterte o na priso karon dito sa ICC nga prisuhan sa The Hague. Ang pangutana kinsa may nagtugas tinuod ani karon ang mga tao nga nagsige og rally tibuok Pilipinas hasta ngadto sa laing nasod mga OFW bagang panon sa katawhan millions of them na nagrally nga nagsigig ingon nga ibalik diri sa Pilipinas si Tatay Digong o ang kining pipila nga mga lawyers sa ICC o sa ato dinhing Philippine government nga nagsigig ingon kinahanglan anha ginadiha ibutang si former President Rodrigo Duterte. Pila ra ni sila kabuok gatong iphon wa giniliting nila sa kabut og 100 kabuok kining mga lawyers in quotation nga nag-file og kaso nga gitawag og crime against humanity. Nya ni ay millions of Filipinos here and abroad nagsigig ingon ibalik nga ris Pilipinas si Rodrigo Duterte. Kung inyo mang hiringon, inyo mang prisuhon, diri maghiring sa Pilipinas, ginamit ang korte sa Pilipinas o prisuhan sa Pilipinas.
Pero naay pipila nga niingon diha gid na sa ICC ibutang og diha desisyonan ang iyang kaso. Kinsa maron ani nila ang nagsultis tinuod o kinsa may namakak. Gilingi imong tupad. Ing nakasulbad ka na. Kasulbad ka. Kini lang usang duha. Naapay daghan karon nga gipangsulti diha sa atong gobyerno o sa atong nakita dinhi sa atong palibot nga usahay makapangutana tag kinsa may nagsultis tinuod. Dinhi sa kalibutan mga igsoon kasagaran mudaog yun ang bakak. Mudaog yung bakak. Dinhi sa kalibutan ba? Muna si Jesus wasad siya ilha sa mga Hudiyo og niingon si Jesus di gyud mo kailan nako kay di man mo mutuo nako. Kani manggong reason mao ni siya ang gamiton sa legal proceedings. Rason. Ang rason mubase na sa sa nagsulti, sa mga witnesses o sa mga evidences. Mao na ang rason. Wa gani ebidensya, dili gani credible ang witness, dili ka kadaog sa kaso. Ang gusto ni Jesus aron makailata niya og makatugkad tas kamatuoran, mogamit gid ta og pagtuo og Dios nung kaalam, divine wisdom niya, faith. Mao na si Daniel kaning propeta nga batan-on, siya iniingon nga di ko mo apil anang kamatayon anang babayhana kay namakak na sila. Kinsa may nagsulti ani ni Daniel, dili ang ilang balaod kung dili ang enlightenment sa Holy Spirit. Kana bang maminaw ta sa Ginoo. Matugkad na din natong atong mga puzzles karon, mga legal puzzles sa atong nasod kung maminaw ta sa Ginoo. Kana bang ang atong kasing-kasing muabli nas kamatuoran. Sige, pangutan na sila si President Bongbong Marcos, sila si General Torre, si General Marvel, si Rimulya, si President Duterte, si Sara Duterte, ang mga congressmen. Pangutan ang inyong kasing-kasing in front of God who knows everything, who can evaluate the deepest chamber of our being with all sincerity. Pangutan na inyong kasing-kasing, nagbutang-butang ba mo o naghimo mo sa kamatuoran? Kita mangutana sa ta. Hasta ning nagsuporta ni President Sara o Vice President Sara o ni President Duterte, ato sang pangutanon kining atong rally-rally, kining atong pagsigig tigom-tigom, unsa man ni gibase ni sa Dios non nga guidance o ato ra gining pakita nga daghan lang gid ta. Nana ba? O kamo sa dihang gasigig saway ani pangutan asad inyong kaugalingon. O unsa may mga parameters, pipila ka mga parameters para masayod ta nga ang Dios nung kamatuoran mo'y atong gisunod. Una, maghatag gid na og kalinaw. Basta sundon gid nato ang Dios nung pamaagi na agyoy kalinaw, magmalinawon. Ilingay mong tupad. Ing na malinawon ra imong kinabuhi ron. Nagkagubot gid ang imong kinabuhi sa ato pa namakak ka, nagsigi kag pamakak. Oh, ana na. Bisan pag dato na kay kastanan nya wa kay kalinaw, ikaw mo'y kinadak-ag ranggo, presidente ka, senador ka, congressman ka, gobernador ka, daog kas eleksyon, landslide, pero tikas di ay, wa jud kay kalinaw. Ikaduha, dunay kalipay sa kadaghanan, sa katilingban, tawgon na nato og happiness as community. Kana bang malipayon ang nasod nga Pilipinhon? Kumusta mang atong nasod ron? Malipayon o magulanon? Tubag. Kanang mga desisyon nga iyas Ginoo maghatag ginagkalipay, mo na ang mga tao diri namakpak paghumas desisyon, pagka resulta sa desisyon ni Daniel, namakpak ang mga tao og nagdaig sa Ginoo.
Pero ini kahuman sa desisyon, mahugno gani, managhilak ang mga tao, yawan o na nga desisyon. Pag desisyon nga impeach nas Congress si Vice President Sara, sa inyong obserbasyon, ang kinabag-ang mga Pilipinos na makpak bas kalipay? Sa desisyon nga dad-o na nga tos ICC si og dito na gyud nadaan na gyud si President Duterte, ang kinabag-an sa atong nasod nga Pilipinhon na makpak bas kalipay og nagdaig sa Ginoo. Kamo na lay tubaga na. Anong ato pa man ang ipasa sa korte, nakamao naman tang mo-observe. Sa ato pa ma-determine na nato Diyos non ba ni o yawan on ba ni nga desisyon. Ug ang ikatulo, mahunong ang mga sala sa katilingban. Kining desisyon nga Diyos nun, mga igsoon, makapahunong sa di sa sala. Sama aning duha ka lawyers, kaulag, ana nga matay gid ang sala sa kaulag, diha nila. Napulihan sa kauaw tungod sa ilang binuhatan. Mamatay ba? Pero mo, sa atong mga desisyon, musamot hinoon ang mga sala, sama anang drugas, sama anang korupsyon, aning mga insurgency, kaning ni ang mga patay, kaning lugos, musamot gani na sa mga desisyon sa atong mga leader sa katilingban, pasabot ang ilang decisions yawan on dili Diyos non. Pero mahinay gani ni, muhilom gani ni, nya muhinay na kaayo ang ilang operasyon aning mga sala nga katilingbanon, pasabot ang mga leaders naghimog desisyon nga Diyos non. Ni last na lang ni, sa inyong nakita sa gobernong gipanguluhan ni Marcos o sa gobernong gipanguluhan sa mga Duterte, hain man ani karon ang naghimo kaha or duol-duol sa desisyon nga Diyos non o desisyon nga yawanon. Kana bang ilang desisyon nakahatag og kalinaw, kalipay o pagminos sa sala. Niining eleksyon karong umaabot, pilion nato tong team nga nakabuhat og duol-duol sa Diyos non nga desisyon sa kinabuhi. Isalikway nato ang kining mga team nga naghatag og mga yawanon nga mga desisyon sa atong katilingban. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya misugilon si Jesus og usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungura hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem ug naghuna-huna ang mga tao nga hapit na mopakita ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari ug unya mopauli siya sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon ug gihatagan niya ang tagsa-tagsa kanila og kwartang bulawan ug giingnan sila, ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod, busa nagsugo silag mga tao pag-apas kaniya aron sa pag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli. O gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ginansya. Ang una miadto og miingon, Sir, nakaganansya akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako. Og miingon ang taong halangdon, maayo, buutan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gamayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka siyudad. Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og miingon, Sir, nakaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako.
Ang agalon miingon kaniya, piyalan ko ikaw sa 5 ka siyudad. Og ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, Sir, ania ang imong kwartang bulawan, giputos ko gayud kini sa panyo, kay nahadlok ako kanimo, tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo, og nag-ani ka sa wala nimo ipugas. Ug miingon siya sa iyang sulugoon, wala kay hinungdan, gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako istrikto kaayo, nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano nga ang akong kwarta wala man nimo ideposito sa bangko. Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Unya mingon siya ni adtong nagtindog didto, kuhaa ka ng kwarta nga anaa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan. Mingon sila kaniya, apan sir, duna na siya'y napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag siya, sultihan ko kamo nga ang tanan nga ana ay iya dugangan pa, apan siya nga wala gayoy iya, bisan pa ang jutay nga anaa kaniya kuhaon pagayod. Nan karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti niini og unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga nag-una kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Medyo taas-taas ang atong mga pagbasa karon. Ang daghan sang ipasupot nga mga punto. Ang pinaka para nako importante kana bang saligan tas Ginoo. Importante kaayo ng saligan taniya kaysa iyatang silutan. Kamo diha, kasaligan mo o silutanan? Nilingi ay mong tupad na kasaligan ka. Tanawa dire. Kadtong kasaligan, iyang tagaag mas daghan. Pero kadtong di kasaligan, gikuhaan sa ila, gipamatay pag yun. Og mauna ang warning. Matod pa diri sa unang pagbasa, ang Ginoo gamhanan kaayo. Way binuhat nga dili muhapa sa iyang tiilan. Ingon ana siya kagamhanan. Way binuhat sa langit ug sa yuta nga dili muhapa ug mudaig sa iyang kahalangdon. Karon dinhis kalibutan, wa pa lang na nato makita, pero gihulagway ba matod pa ni San Juan, gipakita kaniya unsay mahitabo didto sa sunod na kinabuhi. Kitang tanan muhapa gyud sa tiilan sa Ginoo. Ang yawa nga arogante kay tanan, dili muhapa, dili musimba sa Ginoo didto sa langit, gipapahawa og nahimong satanas og hain man sa gibutang. Nana siya iyang kaugalingong gingharian ang impyerno. Nya dinhis kalibutan mao na ni ang battleground. Ang yawa karon siging pangimbitar og mga tawo nga mosunod niya kanang dili mosimba, dili motahod sa Ginoo aron daghan siya kauban didto sa impyerno. Sige, lingay mong tupad. Nakauban ka sa yawa o kaubas Ginoo? Sige na. Ang di mo lingi, kaubas yawa, automatic. Mga masinupakon kay tastanan. Kana larong kuan, kining paradigm ba? Karong sa kalibutan karon kana gyung kwarta. Ang gisimba o gipaningkamutan sa mga tao
kana gyung kwarta. Ug ang kalibutan naghimo gyud system aron ang kwarta dali ra. Ang dali ra bang kwarta? Sa una kami mangumaman mis una, dugay oy. Magkuan ka sa una, magtanom, magkaingin pa. Kanang 7 ka buwan nimong kumbati, una pa ka makakaon, 7 ka buwan, una pa makakwarta. Pero karon, mag-TikTok lang ka, wala, kwarta na. Basta na ay mo like, na ay mo view, kwarta na. Munang uban karon para daghang mo view, magbinuang na lang. Hapit na lang, ang uban, maghubo na gyud. Maghimo na lang bisag unsa kalaw ay. Mga babae in town, mo iluoy kay tanan. Kay daghan man sang mo view, mo apil man gani usahay ning nagwali mo view san. Hala, hapit na lang na naghubo. Dili man gani ta maghubo dinhi nga jutay ra tabi kinsay mo hubo dire tubangan. Jutay ra man kitang nananaw ay lag video he. Kita lang ba na? Nay moder? Wa no. Pero daghan kaing moder nga maghapit na maghubo, magpakita ng ilang mga private parts ug isangyaw sa tibuok kalibutan, i-upload sa social media nga ang tibuok kalibutan nya malipay pa kaayo nga naay minilyon nga ni-view niya. Wa na oy. Nakuha na siyawa. Ana pa gani roy ubang mga batanon na bugal-bugalan na lang ang ilang lulo, ilang lula, ilang ginikanan. Ano bang prank nila ba? Ang sana frank or prank? Sa wa mo sabot ana. Kana bang maingon kining akong lula, drug addict nis una, manghapak intawong lula. Uy, pataka man ka diha tabi. Uy, wa man ko drug addict. Ay hilom lang ko dihala para magpaluoy-luoy tala. Ana, aun sa may gusto nimo dili ka drug addict, prostitute ning akong lula sa una. Astilan. Kining akong papa ming intrasad ni siya, maunang porti na mong pobriha, pero karon nagbasol na ni siya, niya ganin purol, nangatangtang ng garter. Ana ba niya? Suko sa daon ang papa. Kakuha mo na? Ang sa may gikuan diha, giapas, nga daghang malingaw, daghan sad ang kwarta, pero nawa ang sugo sa Ginoo nga naingon, honor your father and mother. Nawa na'y batasan para lang makakwarta. Di ba? Mao na bantay taan eh. Unsa may gustos Ginoo para ta makasod siyang gingharian, mo ginansya ang iyang gihatag. Gihisgutan diri bulawan ang iyang gihatag matag usa. Pero kining bulawan nga gihisgutan dinhi gitawag ni siya og grasya or mga gasa sa atong kinabuhi. Pananglitan, purity. Tanan nato gihatagan taggasa sa purity. Labi na gitang mga binunyagan, dili lang lawas, apil ng kalag. Kumusta man ang purity karon? Nakaginansya kas purity or impurity na roinaan nato? Kumusta ang purity nimo? Mind, heart, body, and soul. Are you still pure like Mama Mary, the purest virgin? Musta? Pure pa o di na? Nya unsa may imong gipaambit sa uban? Purity or impurity? Kung sa imong sinuloban, sa imong sinultihan, sa imong linihukan o sa imong binuhatan, nag-promote ba og purity or nag-destroy sa purity? Kana. O na atong hunahon. Nya kundi na ta kaginansya anang purity nga hinatag sa Ginoo nato nga kitang tanan naa kita ana, iiksa na ta ngadtos gawas, kauban na ta siyawa. Pero daghan ang nahimong pure, nahimong virgin tungod sa imong panigingnan sama sa gibuhat ni Mama Mary, sa gibuhat na atong mga santos nga gipromote gina nila, perting nindutan, nakaginansya ka. Sige, lingay mong tupad na nakaginansya imong purity. Di ra ba manglingi? Sige, kanina lang sunod. Kay common man ni kay nato. Unsa may laing
bulawan nga gihatag sa Ginoo? Gugma, love. Kumusta man ang imong gugma karon? Nakaginansya? O na kay mga hatred, anger, and arrogance? Sige, nakaginansya imong gugma? Pulos man kita gihatagan aning gugma. We have the capacity to love. Karon ay na naggubat, nagsigig maritisay, nagsigig dinautay. Nawa ang gugma, ang nahalin hinoon, ang anger, ang hatred, ang chismis, ang jealousy. Mauna hinoy nahalin. Di porting lipaya siyawa. Daghan na kay siya og kauban karon. Sunod, tagaan na to glaen pag yung emphasis kaning generosity, ang pagkamanggihatagon. Unsa man karon, siging panghatag o siging tigom? Unsa may naas imong hunahuna karon? Ug unsa man sa imong gitudlo sa imong mga anak o sa imong mga younger generations, ang pagtigom o ang pagpanghatag? Okay, lingay imong tupad. Naon sa imong gitudlo, tigom o hatag? Sus, gamay pang bata, sultihan na, pag-iskoy lagi mo tinarong, pag kinahanglan yung madato kita, kana yung pagpangural anang balay, kaya tigumon ko gining ako, pay gimugso diri, private property din, beware of dogs mo diri, kay pabugno kita mo sa iro o mo ari mo diri. Ana, no? Tigom yun, ako hangtod maggubat na lang ta kay ako gini di jud ko muhatag nimo. Siya ang amo din sovereignty. Sovereignty nga under man kanako. Magpa-sovereign mi ako sa ni sa gubat o sa ta kinsay mapildi mo'y ilhong kuan hari. Mao ni rong gubot kay ta kay di naman ta manggihatagon. Kumusta nang imong naong? Manghatag ka na dili? Ang naong nimo ba? Ano sa mana? Kung mukusmod ka sa imong naong, nang hatag pa ka o wa? Ay, na. Tanawa imong tupad. Tanawa. I like sultihi, tanawa lang ba? Ano sa man iyang naong? Manggihatagon o kusmoron? Kaya ang paghatag sa naong, aron mo tapot na nga to spikas, di ginani mo ikusmod. Kaya imo na ikusmod, hindrance man na, nakaputol man na sa relasyon, pero imong ihatag mo smile gyud ka. Ang paghatag sa naong is smile. Bisag wa pa kay hilamos, wa kay ligo, bisag agas pa nang imong laway diri, smile ra gud. Di ba nindot kaayo? Pero nindot kay kag naong, binadlisan kay imong kilay, hala daghan kay kag makeup diri, daghan kay kag arte-arte, pero gakusmod imong naong, daw kag naong. Daw ba imong naong? Ang gihatag sa Ginoo na to, smile. Ang gihatag sa yawa, kusmod. Be karon, musta man, hay may nakaginansya nimo ang smile o ang kusmod? Butlan ninyo. Mahala mo din. Na ako, muingon jud ko kanunay nga kining namalit og slat na to, nakaginansya ni sa generosity, nakaginansya ni sa love, nakaginansya pagid ni sa smile. Kay kada nato kadawat og palit og oy sus mo smile ta kana lang na imo anhi dinhi padir pa picture ko smiling kay naong inig picture na padir asa man kumuhatag ani nako dito las opisina ang sekretary sang mudawat oy unsa man ni ma'am singan smiling kayo pulos gyud smile mo na kanang namalit inig slat awa na malangit na tagaan pa nagdaghang smile muna moingon ang uban ako pa der sige na lang ko balik-balik og palit og slat kay sa sige na kong palit nag-anam gyud kadindot akong paminaw sa akong kinabuhi bisag wa pa ko'y kwarta malipayon sa una di gyud ko ingon ani kana gidugangan na kas Ginoo tan-awa na ang nakaginansya napo rato ka kwarta ba gitagaag na po ka syudad perting daghana sus daghanang grasya na po ka syudad ang gihatag katus ang nakaginansya og 5
gitagaan sa 5 ka syudad. Purting daghanang bahandi na noon. Makahatag bang Ginoo ana? Yes. Kita bitaw dinhi manggihatagon kaayo ta, purya-buyag lang, di man kita tantong daw, ato man ginang gipanghatag ngadto sa laing parokya, ngadto sa mga kabus, ngadto sa lain-laing mga panginahanglan sa atong archdiocese, atong simbahan ug sa mga katawhan, kining tanan nga misulod nato mga 136 million na ning atong nakwinta, ato ginang gipanghatag, way nahibilin ana dinhis atong panudlanan. Wa tay gitigom, wa tay huna-huna nga magtigom. Ayon sa may resulta, daghan kay taog mga donors, 22,000 ang nagsigig balik-balik og hatag. May untag mapun-an paniglaing 22,000, no? Mga bag-o na sang donor. Nya kanisang tanang mga 22,000 nga nagsigig donate nato, sige sa silag hatag og testimonya nga naa sila'y mga grasyang nadawat, spiritual unya material graces. Naiuban gani nangasakit og cancer, na stage 4 hangtod namatay gyud, namatay nga malipayon, wa nay kahadlok sa kamatayon. Dili ba usa na kadako kay grasya nga di na ka mahadlok mamatay? Kining ato mga tiwasonon dinhi. Pangutan hadlok pa ba na sila mamatay? Di na, oy. Sige na nagpanabtan o mga nangamatay. Nga naman, manggihatagon man sa ilang time, sa ilang talent, di na mahadlok, oy. Kita, so, dahil simbako. Ana, gina. Tanawa, di ba ka na sila, mga matay ra na nga, hilom ka istanan. Kaya nga naman, wa na daghang struggle, oy. Grasya nas Ginoo, mo na ingong Ginoo, ang naay iya dugangan pa, apan ang wa gyud iya katong wa gyud ka wa gyud ka ginansya ba, bisan ang jutay nga iyang giisip nga iya kuhaon pa. Muna bantay ta ani, panghatag gid mo kanunay. So ang atong halin sa dopes as of yesterday, daghan namang tingaling ng hatag sad, niabot na og 10,798 slots. Ayun lang ni. Kada semana mo increase tag 1,000 ka slots. Hapit na ta mo abot og 11,000. Akong saad, abot lang tag mga 15,000 kasugod gitingali ta ning atong kuan, ning atong gidamgo nga kumbinto. Bas yan pa di ay. Sige, manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ana sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayahon ikaw o Ginoo. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya mingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayod. Magtutudlo nangutana sila, kanusa ba kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Sa Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo. ug moingon usab moabot na ang panahon apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamo mga gubat ug mga kagubot, kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod ug ang usa ka gingharian mosulong sa laing gingharian.
Mahitabuon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom, ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinaguga og bilangguon, ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mao niya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod ang inyong kaugalingon. Kay hatagan kamo igsusulti ug kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala, ug patyo nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Na ay panultiho nato, labi na gyud og kaning panahon sa kalisdanan, moingon dayon ta, matira ang matibay. Sa may pasabot ana, Tagalog mo na siya. Ang lig-on maoy magpabilin. Muna ningos Kristo moabot niya ning mga linog, kamatay, gubat, unayon mo og kiha sa inyong mga ginikanan o mga igsuon, unayon mo patay sa inyong mga higala. Ana, matira ang matibay. Nya, saman, lig-on mo o huyang? Lingay mong tupad. Nang sa mga lig-on ka, huyang. Ang di man mumulingi. Oy, daghan kay nato musurinder mo na ang kalibutan karon, giharian na kunos kabalaka. Mao na nga duna nay mga stressful emotions, mga depressions, hangtod managhikog na lang. No? Daghan kuno kayrong cases sa paghikog, dili lang sa mga tao nga way simba-simba, hasta ang kasigig simba maghikog na. Oh. Apil naman gani mga madre, mga pari, usahay maghikog na. Nga naman, depression. Muna sa Ginoo di ay ang tinuod nga nagtuo Ginoo, why depression? Nga naman, lig-on, mubarog, bisag lutuson, bisag ipangkiha mo na ingos Kristo, usaha ang inyong hunahuna. Ay mo kabalaka unsaon pagpanalipod ang inyong kaugalingon. Kanindot anang pagkasultihan, no? Ayaw na paghago aron ang imong kaugalingon imong panalipdan. Sige, lingay mong tupad. Ingna, ayaw na paghago. Relax lang. Sige, ingna. Sige ba, lingi ba? Ingna, ayaw na paghago. Relax lang. Kay munas ginhawa, ginatong hago, pagpanalipod sa tong kaugalingon. Hala, tukod anang mga balay nga nindot kuno, kural anang mga balay, aron dili jud kuno mamiligro, inom anang mga tambal, sigig yung pa-check up, siging pa-check up, aron lang yun kuno nga dili gyud makalitan o kamatay, na mabangga lang diha gikas pagpa-check up, na bangga na hinoon, patay na hinoon.
Di ka ikiyas, o niya, og pananglitan, sige ka pa-check-ups, doktor, maglinog, mahugno imong balay, mada sa landslide, na, madi magsilbi. Palit ang mga mahalon kayong food supplement, love, inom yun kayo, haron mo bata, di masakit, na, landslide bitaw, flash flood bitaw, da, hasta pang iyang food supplement, gianod, kay matod pa ni Kristo. Wagi usaaning mahibilin kaning siya kaning mga batos templo nga porting mga nindota, mga unsa pa to mga batuha nga nindot mga marble nana ingos Kristo mabungkag gining tanan way magpabilin. Dinhi sa ton simbahan lingi-lingi di ba nindot kay tan-awon mga stained glass no. Na kasus nindota kuto mo anhi dinhi mo ingon jud kanindot. Niaga ni ron ang Birhen sa Guadalupe. Ako man gining didto man jud ko nagbata ako maning parokya. Patrona man ni nato sa Sugbo. Ang nanghato dinhi gahapon ug mo say mokuha karon ang ako yung mga barkada dito sa Guadalupe nga gadtubo gimi ba Legion of Mary choir diha gi simbahan pag abot nila diri ingon pagkadinduta gyud sa imong simbahan pader. Sus, nindot, sige lang sila lingi-lingi ba? Pagkanindot yun. Inan ko sa kong unahuna, ingon ang Ebanghelyo, wagi usa ka stained glass ani nga dili mapulpog. Tanan, pulpog, kanang lingkuranan ninyo nindot kayo, pulpog sana. Na atong CR dito, tanawan ninyo, humana man yun, magamit naman atong bagong CR, puwerting nindota, pero wagi usa na diha. Hasta pa ang mag-CR diha, mapulpog yun. Bisa kung saan pa natog panindot kanang imong naong way usang mahibilin diha mahurot ginagkalata no nilingi ay mong kuan tupad ikatulong lingi ing na moabot ra yung panahon nga malata ka sige na. Ayaw na lang pagsighago diha la kabalakag yun na moabot ra gyud ang panahon na malata ra gyud ka. Naning sige guwali, dagang kay mingon padiroy ang pingi taon imong health kay ganahan gyud kay mis imong humili pader. Ana niya daghan kay mig makatunan og dugay pa kang magpuyo sa kalibutan pader daghan pagyud kaayo ang ma-enlighten og madasig sa imong humili ay sag kamatay pader nako naong ni mga tawhana. O man gani siguro ugma patay nako. Saputon lang na akong driver patuyang nagpadagan mabangga dayon awa na. Sunod dayon tang Bishop Chupilo Kamomot na gasimposyo man ta ni Bishop Chupilo Kamomot dire usas gihisgutan giunsa niya pagkamatay. Padong taon siya magmisa alas 3 sa hapon magmisa siya dito dapit Karkar abot sa may San Fernando dool na lang yung gayo ba sus banggaan bitay lang gisakyan tulilik lagpots Bishop patay wa mo ila katubutan pagay kayo samot naning nagwali ron. Kadalira ni patyon di gyud mawiling Ginoo ani namo na unsa may gustos Ginoo dawata ang kamatuoran. The truth will set us free. Ug unsaon man pagdawat ang kamatuoran nga matapos ra gid ning tanan apan ayaw kabalaka kay gahisgot si Kristo diri ningon siya pabilin kamo nga malig-on kay niining paagiha maluwas kamo. Kaning kaluwasan nga gihatag sa Ginoo mga igsuon mao ni magpabili nato mao ni ang kalig-on nga atong kuptan dili ang atong pagsigig puyo aning kalibutana nga di ta mga matay di ta mga sakit ayaw ana masakit gyud ka mamatay gyud ka pero maluwas ta. Kaupat nga lingi ingna maluwas ra di ay ta sige ina na maluwas ra ta na. Pero ang gihisgutan sa unang pagbasa ang mga dautan sunugon sa magdagami ang mga nagsunod kanako mobidlisiw ang kaluwasan sa ilang kinabuhi. Kanindot ana ang problema di ayron sa imong kinabuhi karon nagsunod kas Ginoo o nagsupak-supak sa Ginoo. Sige. Kay nagsunod kas Ginoo, don't worry, mobidlisiw ang kaluwasan diha nimo. Kani wa na ni siguro
Kinsay nagsunod sa Ginoo ay paghunahuna nga kining gasulob ug ingon ani duol nis Ginoo daghan kay yawanon ani way siguro gawali ron ang usa. Apil na kanang magbasa-basa dire kanta-kanta so otro sana mga yawanon. Iapil patatong tuwa dito ay mga buutan kay tingog loob kanta gyud ana so daghan kay diyang yawanon napita. Samot na ning dinhi aning kilid kani mag-serve dinhi. Samot na nang mo aris misa niya magsupak-supak pagyus mga asirits di pagyon magtuman pagyus gusto ga sa lingkod. Mali pag abot mo pay mga kusmod kay ignaw. Nyara ba di rabasan mo hog kulikta sus. Samot na sunog. Sunugon gid mo dagami. O na ang inyong buhaton karon aron mo mahimong matarong sa matas Ginoo pamalit mog slat. Kana ra gyud. Ngano man usa lang nimo kapalit gamito na nato tibok simbahan. Dako kayong grasya imong madawat. Oh, di ba? Ana. O nang gidasig ta mo sa pader ikaw ba hingwarta gyud kay kastanan. Kusog kay kang magsigig baligya anang slat. Nakuha dyan ko mangwarta. Ha? Wa? Minilyo naman kayo na imong nadawat. Nako, lagi. Pero wa man ko'y gigamit ana nga ako kaugalingon. Ni ana sa simbahan. Nya kay ang simbahan, nakahata magmaayong alagad sa uban. Tanan nga mo palit og slat. Nako, ikaw, arba kay klaro. Palit ba ka? Kanang nakatampo sa pagpanindot sa kinabuhi o pagpalig-on sa pagtuo sa mga taong magtotoo. Di nindot kayo. Na karon birthday man ako rong 24 ug makaabot pa ko ang akong gipangayo nga birthday gift ninyo kutob sa nakauyon sa akong pagkapari palit mo bisag usa lang kaslat gikan karon hangtod sa November 24. Okay, lingay mo tupad na mo palit ka. Pangutan na. Gikan karon ba? Pila pa man nakaadlaw. So karon pizza unsa man taron pizza 13. Napay 11 ka adlaw. Anang 11 ka adlaw siya ro di ka katigom og para usa ka slot sa DOPS 1,000 ra man na. Palit. Nawa. Namang ganingon ako karon pader. Mupalit niya ako 100 ka slots. Nako ha? Isa, para nas imong birthday. Sige kog huwat wa pa may niabot nako ha. Sige lang. Basig kutob mas 24. Di ba? Nasa ningon, pila na edad ni mo pader? Nako, 59 ako, og makaabot. Yung siya, mupalit niya ko 59 ka slots pader, halad sa imong kuhan. Hantod karon ga-monitor pa ko, wapay ni soda na. Pero, kuto manas 24. Iya pa tong gitigo mong maayo. Di ba? Nasa ningon ako pader, di ako'y duha ka slot. Pwedeng mutambong ko sa imong birthday. Nga ako lang ning itonol ni mo personal. Nako, pwede kayo. Nako, kanay mo kaon gini. Nako, hawan. Sige lang, di sa ni kahurot og 2,000. Ibitaw, ganang. Ako lang ning gihimo. Aron tagaan mo okasyon ba nga dili ta magsigig tigo man ang kwarta dinhis kalibutan para sa atong kaugalingon. Kay mga lata rata. Ibilin rago na diha sa simbahan. Di ba maalagad na nato sa katawhan forever. Nganong ninindot man ang atong facilities dinhi. Nganong nidako man atong parkingan. Nganong ninindot man na atong CR diha. Tungod na sa mga tao nga mitampo. O kana maunay tan-awon sa Ginoo. Nganong nakatampo man sila. Kay mga kugihan kining mga tawhana. Matud pang San Pablo, ang mga tapulan dili angay pakanon. Muna, nilingi ang katapusan na unsa man ka tapulan, kugihan. Kay kanang tapulan, sige ra ginagpangayo, sigig pangayo, pero kanang kugihan, makapanghatag gina, siging panghatag. Nang katawa ko, kay akong gipasubay sa atong Finance Council, nakupila naman atong nadawat nga donations, apil na tong kapilinya, katubang mga donations nga dili para ni tanan yung donations. Gisubay, kibaw mo pila na yung nakwinta karon as of yesterday. Pa mo kibaw no? Akong isulti ninyo, niabot nag 136 million ang atong nadawat nga donations. So, pakpak! Andot kayo. Nga ako sang gipasubay, pila man kabuok
ang number of donors, apil na ng mga anonymous, kay ilista man ginanamo. Ibaw mo pila ka buok. 22,000 ka mga donors, more or less, na adiha dapita. 22,000. Ang 136 million, hinatag na sa 22,000 ka mga donors. Itanaw na ako ang akong mga viewers sa social media, mo average og 1 million kada adlaw nya subscriber, mga naas mga 124,000 nya 22,000 pa ang midonate. Naku, pastag mang donate ning 100,000 hurot din itong project ko. Anong inyo makong itutukan? Wa mo magunahon. Accountant ba ako? Ako lang ibalansi-balansi ba? Stag bang donate ni no? 124,000 ang subscriber good sa YouTube. YouTube pa lang na. Napa dito yung Facebook. Napag yung maminaw. Siging pa-picture na ko. Siyaro, wag yun i-donate ani. 22,000 na di ay. So kadako de is mahimo. Sa 22,000 pa lang, dako na kaig nahimo nato. Daghan na kaitag nahimo na nindot ang simbahan, natukod ang kapilinya, na dayon nga nindot kaayo ang Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamomot. Daghan tag mga parukyang gitabangan, daghang mga tao na pa-ospital, na pa-eskwela, na lubong, na bayran ang mga lungon. Daghan sa mga tao nga atong gidas ospital og nangamatay. Padama ospital, patay lang yapon. Pero kaning tanan tungod ni sa mga tao, 22,000 more or less nga nagsigi og hatag kay mga kugihan. Ug mao ni sila ang maluwas. Sama ni San Pablo ningo siya nagkugi mi, naghago mig maayo para dili mi makahatag og kabugat sa uban. Unsa may ilang nahatag? Kalipay. Kanang kasigig palit na tog slot, lipay kay taana. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 10,522 slots. Pakpak. Kanindot naapay 44,478 slots nga available. Pagdali gimong palit diha aron mo malangit kay basin o niya hapit na mo mga lata. Ayaw dugay-dugaya. Kanang inyong mga kwarta, kanang inyong sigihag tigom diha, kanang inyong mga alahas, ipamaligya na, haron ipalit og slot, kaysa malata raon niya na, imura niya ng biyaan, no? Kanang imong mga cellphone, sikag basa na, porn, raba kasagaran imong tanawon, may pag-imo nang ibaligya niya ang halin, ipalit og slot. Wa na kay cellphone, pero registered na ka dito sa Ginoo. Kanindo na, no? Mga hinigugma diha ni Kristo. Daghang salamat sa inyong padayon nga pagpaminaw nining atong pagsangyaw 2021. Karong adlaw, Season 2, Segment 4, ang atong tema, ang Birhen Maria ug ang Eucharistia diha sa misyon sa simbahan. Mga hinigugma, gikalipay nato o gipasigarbo nga kita dinhi sa Sugbo sama sa kadaghanan sa atong kaigsunan sa Pilipinas gitawag nga Pueblo Amante de Maria. Lungsod nga nahigugma kang Maria. Di nagkinahanglan daghang prueba bisan nala sa daghang mangadto sa Nuestra Señora de Regla o pananglit sa simala, sa udlot, o sa lain-laing mga novena sama sa perpetual help,
Santo Rosario, Carmen, ug siyempre, ang manimba sa Guadalupe. Kining tanan, timaan sa atong kugma kay Maria. Makaigsunan diha ni Kristo. Kining atong pamalandong kay Maria og Eucharistia. Nagpahinamdom nato nga kining tawhanon nga kinaiya ni Kristo. Kinaiya lawas, gikan kini kay Maria. Kay ang Dios nga Espiritu na himong tawo. Ang iyang inahan, si Maria. Ug tungod niini, makaingon kita nga kining lawas ni Kristo diha sa Eucharistia nga atong giambitan mao'y bahin sa lawas ni Maria o diha say dakong kalabtanan pagpanubos nato. Mga hinigugma sa atong pamalandong sa misyon sa simbahan, makaingon kita si Maria mo'y atong model sa simbahan sa iyang mission of evangelization tungod kay Mary closely cooperated in the saving work of Jesus, her Son. Very close, very intimate ang iyang participation. Makaingon kita, in the life of Jesus, hers is a life of journey, bisan pa, pagpanampo ni Kristo, hangtod siyang kamatayon o pagkabanhaw. Tungod niini mga hinigugma, ang awhag natong tanan, to learn from Mary, the woman of the Eucharist, in her acceptance of the task of evangelization. Kining iyang giingon interior disposition to fruitfully celebrate and live out the mysteries of redemption. Mga hinigugma, mao kini ang hagit natong tanan. Sa atong debosyon kang Maria, salamat sa atong pagampo, atong pagnovena, atong prosesyon. Pero unta, importante ang atong pagsunod sa iyang kinabuhi, diha sa iyang communion, intimate relationship with Jesus, ag diha sa iyang bahin sa evangelization, pagsangyaw sa mayong balita. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, maingon siya, do whatever He tells you. Pulong ni Maria sa mga tao. Unta, ang atong kinabuhi, mao'y pagpaminaw, pagbukas sa atong kasing-kasing, pagsugot, pagsunod sa kabubuton ni Jesus. Kay kung mao kini, tinuod gyud nga makaingon kita, tinuod ang atong debosyon kay Maria, ug ang bunga niini, mao'y atong pagsugot, pagsunod kay Kristo, sa iyang sugo, sa paghigugma, sa iyang sugo, sa pagserbisyo, sa iyang sugo, sa pagpaambit sa atong mga hiyas, sa atong mga regalo, alang sa kayuhan, sa katilingban o simbahan. Kanyong tanan, daghang salamat nining inyong pamalandong nining nindot malipayon nga kamatuoran. Unta si Maria, inahan ni Kristo, inahan nato. Sa iyang gugma, magdala nato, mas dool sa iyang anak, mas dool sa kadatagsa. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios
ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, samtang padayon ta nga magampo nga mahunong na gyud sa hingpit kining pandemic nga mihasol karon sa kalibutan. Uban sad sa atong mga pamisa nga gidawat nining maong misa karon. Atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat o tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang basahon sa mga hari. Sinabot nga taga Jezreel, may parasan didto sa Jezreel, tupad sa palasyo ni Akab, hari sa Samaria. Usa ni anak kaadlaw, si Akab miingon kang Nabot. Ihatag kanako ang imong parasan, kay tamnan ko kinig mga utanon, ug duol ra usab kini sa akong palasyo. Ilisan ko ikaw, ug mas maayo pa nga parasan kay niini, o kung dili ka muuyon, paliton ko kini. Apan sinabot miingon kang Akab, dili musugot ang Ginoo nga ihatag ko kanimo ang nasunod ko sa akong katigulangan. Og si Akab nasuko nga mipauli sa ila, tungod sa gisulti kaniya ni Nabot. Mihigda siya nga nagatubang sa bungbong ug wala mukaon. Apan si Jezabel nga iyang asawa, miduol kaniya ug miingon, nganong naglagot ka man og dili mukaon? Si Akab miingon kang Jezabel, tungod kay gihangyo ko sinabot, nga paliton ko ang iyang parasan, o ilisan ko kiniglaing parasan, apan iya akong gibalibaran. Og si Jezabel maingon kaniya, hari ka man kaha sa Israel, bangon, ug kaon, ug paglipay, kay ihatag ko kanimo ang parasan ni Nabot. Busa si Jezabel nagsulat og gipirmahan niya sa ngalan ni Akab o gisiliuhan niya sa silyo ni Akab. O gipadala niya kini sa mga kadagkuan sa Jezreel. Gibutang niya didto sa mga sulat, pagpuasa kamo, tiguma ang katawhan o pasidunggi sinabot. Palingkura sa atbang niya ang duha ka bugoy, ug ipasumbong nila sinabot nga gitunglo ang Dios ug ang hari. Unya dad-a siya sa gawas ug batua hangtod mamatay. Ug gibuhat sa mga tawo sa syudad ug sa mga kadagkuan ang gisugo kanila ni Jezabel. Sumala sa sulat ni Jezabel, nagpuasa sila. Gitigom nila ang katawhan ug gipasidunggan sinabot. Sinabot giakusar sa duha ka bugoy at ubangan sa katawhan. Sila miingon, gitunglo ni Nabot ang Dios ug ang hari
Busa gidala nila siya sa gawas sa syudad ug gibato hangtod namatay. Gipahibalo nila si Jezabel nga gibato og patay na sinabot. Sa pagkabalita gayud ni Jezabel nga gibato na sinabot ug patay na siya, miingon siya kang Akab, "Lakaw, panag-iyaha ang parasan ni Nabot nga wala niya ibaligya kanimo." Patay na si Nabot. Busa miadto si Akab ug gipanag-iya niya ang parasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Patalinghugi ang akong mga pulong o Ginoo. Pamatia ang akong mga hupaw. Panumbalinga ang akong pagsangpit ug hinabang. Akong hari ug akong Dios. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Sa kaadlawon, gidala ko nga mapaabuton ang akong pangaliya sa imong atubangan. Kay ikaw, O Dios, dili malipay sa kadautan. Walay tao kadautan nga magpabilin uban kanimo. Ang mapahitason, dili angay mo barog sa imong atubangan. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Kaaway mo ang tanang nagabuhat ug dautan. Gilaglag mo ang tanan nga nagsulti og bakak. Kasupak sa Ginoo ang mahigugmaon sa dugo ug ang malimbungon. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Hayaan ko ka, O Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata, ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisadentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot mohulam kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Murag bugat-bugat rong atong pagtulunan nga gihatag sa Ginoo, no? Ni supak gini sa atong naandan tawhanon nga kinaiya. Naminaw man mo sa ano? Banghelyo. Siyunan gana ang kadtong naandan sa tao nga moingon mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon, mao maginay atong normal na hostisya. Kung unsay imong gikuha, mao pud na imong gibayad. Mao na nga naatay mga judicial processes aron pag-determine pila gyoy imong ibayad sa damages nga imong gibuhat. Pero karon ang gitudlo sa Ginoo lahi. Papun-an niya ang damage. Pananglitan sagpaon imong tuong aping,
Ipasagpasan niyang pikas, imbes nga pabayran ring damage sa tuo, ipapunan na noos pikas doon. Ngayon sa man, o yun mo ani. Hindi man mumutingog diya. Kanya, og pananglitan gani, og sa tong usa, kung ikiha ka kay ilogo ng imong kamisin, ang kanang kamisin ka naman ang tuwa sa sulod, no? Nga na kay klo, kami sa dintro. Ipakapin og hatag ang kami sa dintro, di maghubo na kay guli, di mo sa inyo. Nya, naaman na yung mga sundao, mga abusado kayo, makakita og kada mga pobreng tao, imbes nga sila mo'y magdas ilang mga karga, ngadto pa doon sa ilang kampo, na may usahay ilang pugso ng usa ka taong pobre nga mo'y pakargahon ba sa ilang mga gamit. Nya, inhustisya ba na, pangdaog-daog ba na, giingna na San Kristo, o masig na yung nagreklamo niya ba, bugoy na mga sundauha diya, Lord oy, pugson man tagpakarga, mga kuan man kayo, mga abusado man kayo, pagkadungog ni Kristo aning maong sumbong, ingon siya, naaga ni mo pugos ni mo pakarga og 1 ka kilometro, himo ang 2 ka kilometro, iyang punan ang damage. Sakto na, dili. Ito bagal naman, sakto, dili. Di ginasakto. Bisa gago di ko eh. Unya, kung mo na isukdanan sa Ginoo, kinsa ra may malangit, kaya mo na iyang ipasunod. Di magi siya mo usaban na. Kaya matod pa niya, unsay akong nasulti, matuman man gina, o man jud ko'y pulong nga dili pwedeng tumanon. Matapos ang langit og yuta, pero ang akong pulong di gyud mahimong sayloan. O di sato pa og moingon ta nga dili na sakto nya di ta mosunod ana, adto tas impierno. Nya justisya ba na sa Ginoo o dili? Inhustisya. Mao na ang Ginoo, inhustisya kayo siya nga pagka-Ginoo. Sa yunan ka nang napasay sugo lain, moingon siya, pagpakamatay para sa imong gihigugma, pagka-inhustisya. Nahigugma na ka, magpapatay pag yun. Ang dangata na to ani, kung mao ni atong batasan, na mapariha kita aning unang pagbasa, sinabot nga dili ta niya gusto ibaligya ang iyang katong iyang gamay nga parasan. Nakuha pagis hari, namatay pagis nabot. Mao na gusto tingalis Ginoo. Mga igsoon, ambot ang Ginoo nato kay usaman siya ka Ginoo sa gugma. Wa gid siya gisulti nga inhustisya. Kay ang Ginoo gugma man, unya ang gugma dili man malipay sa inhustisya. So mao gini ang tinuod nga justisya. This is the true justice kaning gisulti ni Kristo karon. Kadang atong gitan-aw nga murag justisya dinis kalibutan, sa tinud-anay maunay inhustisya. Sa tinud-anay gyud nga pag-analyze. Ngano man wa kay ko kahibaw sad, pero mingon lang jud kong justisya because God is a just judge. Just judge. Wa gyoy inhustisya niya bisan gamay. Ako na lang ning hatagan o gamay nga paghubad, pero dili gini siya maoy lungtad kayo ani kay pila ra man say akong maabot in town. Ang ako aning napamalandungan nga kung ang Ginoo ba mianhis kalibutan aron pagluwas nato sa sala, ang pinaka-inhustisya di ay kung kita magpakasala lang gihapon bisag gipakamatyan na ta Ginoo. Ano bang ang Ginoo nagpakamatay na nato para mawad-an tag sala, unya magpakasa lang gihapon ta. Mura bag porti na nimong ligo sa imong anak aron malimpyo, nya iniguman nimong ligo mulunang lang gihapon dito sa abog ngadto sa lapok. Nya imo na sang ligoon, igok yung kang nakahumagligo, ilisa na nimo bago, muambak na sa dito sa lapok.
Unsa man na? Malipay ka na? Dili no. Anya moingon man ang imong anak, malipay man ko ani ma. Kalipay man ako magligid-ligid sa lapok. Magduwa diya sa lapok. Siya, purti na akong antos in taon dongoy og ligo nimo. Ana, nganong mo ambak pa manggid ka diha? Amo na ang ingos Ginoo, nagpakamatay na siya nato. Nganong magpakasa pa manggid ta? Nakaron unsaon man paglikay sa sala. Sama sa gibuhat ni Kristo. Higugmaa ang kadtong mga makasasala. Inihigugma natos mga makasasala, dili na ta makasala. Kinahigugma naman ta nila. Pero kadtong makasasala nga imong gihigugma, dili to mo higugma nimo immediately. Iya usa kang patilawon sa iyang pagkamakasasala. Ana. Ang imong bana nga nangabit, nya mosuyo pa gyud, sala man na. Igabot sa inyo, tamparoson ka na. Kay sala man na ang iyang gibuhaton, tamparoson sa ka. Nya moingon ra kanyang I love you very much, tamparoson na sa kaspikas. Moingon lang yapo kang till death do us part. Purti nang sa imong bana. Pero ikaw nakasaha ka. Wa ka kasaha. Ang imong bana mo nakasala. Nya mga 30 ka tuig kaniyang balik-balikang tamparos. Wa jud ka kasaha. Hangtod yun nga na-converter gid siyang og nahimo na siyang buotan, nagbasol na siyang. O di natbuntog na nimo ang sala didto niya. Nya wa pa jud ka kasaha. Unsa man na? Justisya or injustisya? Muy klaro Bidang lang ta. Manindog. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, puno sa paglaom o paghigugma, sangpito nato ang atong langitnong amahan, nga iya untang dunggon ang atong mga pangamuyo, uban sa pagpaubos. Diha, moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan, nga sa kanunay, magkabig siya sa mga makasasala, balik sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangulo sa tibuok kalibutan, nga magmatinumanon sila sa pulong sa Dios, ug sa pag-alagad sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-antos nga ilang masinati ang gugma ni Kristo diha sa atong mga maayong buhat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahamanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuong naguna kanato, nga matagamtam na nila ang kapuno sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, tanawa kami nga mahigugmaon, sanlit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi o pamatia ang among mga pangamuyo nga among gituboy uban sa gugmang pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan alang usab sa kapuslanan nga sabot niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mawalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon,
pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan, sa matuod nga kahiusa o kalinaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Ngaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi, ang mga hunahuna sa mga batid medisina nga mag-aliba unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma.
Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyopo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Tiampo mo kami. San Rafael Arcangel, Tiampo mo kami. San Roque, Tiampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Tiampo mo kami. San Pedro Calungsod, Tiampo mo kami. San Vicente Ferrer. Tiampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa divine justice nga makasud tas langit. Ang ato lang buhaton para dili makakomit og inhustisya, higugmao nato ang makasasala ug atong antuson ang mga damages nga himuon sa mga makasasala basta di lang kita makasala. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa